Paita ning mata ma. Ano ni bisyo eh. Natay cellphone, ulo natin textmate, sakpan lang dayon. Di magdugay, sakpan ta sa sawa. Wanay salig ng asawa. Sambay tagbalay, gubot ang resulta. Sige, away. May paanit standby aning bye-bye. Tanaw tag mga ginagmay chicks, bahalag way textmate tay. Tagay-tagay tag ginagmay, okay ra na. Tanaw mga gwapa, nangaligo sa beach. Okay kayo. Ay lingaw. Sakpan sa mga bis yung ginagmay, wala bagay, di bagay tinuod. Ita. Meanwhile. Ano lang kung pangis, bye-bye ron, hubog ko gamay, muli ko balay, awayong ipugog kasawa. Tungod atong problema ha. Mayo, ari lang ko dali magpangin. Uy! Chicks! Kisa ka ni? Guwapa mong ginimbihan na. Sige na patsansing. Yate man. Magayog. Idugang sa kong asawa eh. Guwapa yan. Sisaon. Tagayan ko ni Kosa. Kaya akong duulon para mangurso ko. Matay. Nagpatsansing pugmayo ning bayhana da eh. May kiduna ko gamay problema sa parong ko niyan yung bihana sa day bada. Og di mo na tinarong. Matay sa tanaw. Bisan na kinom ko gamay, gwapa gyud. Pag di mo na tinarong hangyo, di na tanon. Hi, miss. Hi, miss. Sus, hubog maning tawhana, oy. Dili miss ay naglingaw-lingaw ra ko ginagmay, naginusara na taon ko dris bye-bye miss. Ikaw. Sa, dili ko ginahanan na may istorya ng hubog. Amo duol ko ni mo miss kay gusto kay kung makikila-ila miss. Ayun, lagi pagduol na ko, kay di na, I don't like to name nun siya, hubog ka, dili ko doon ni mo, kay Pahagi di ko ginahanan ng hubog. Kanang makikila-ila ko ni mo miss. Hoy, wako'y pangan. Dili ko ginahanan ng tao nga, lahubog, di ko makistorya kay, sus, kaksiksin ako, kagwapa na ko niyam. Sus, Supladaha sa limo sa kay gwapa ka, suplada kay ka. che, palayo na ko, oy. Pagila-ila raman, wa may mawaan ang pagila-ila. Wala ko'y pangan, hikap-hikap. Okay, Maldita, man hindi ni madana kung sayang tinarong kayo ang ako, dinautan mo ni. kagwapa. Total kamera man duha ri bye-bye. Miss. Nga patsintsing man kana ko og di ka musugot ilailahon. Che, tanting-tanting, alright. Sa panan ni mo, kanang tsura ni mo. Sis, Klaro kaya ako imong gipasisingsingan niya, di ka mo sugot og ilailahon ka imo pangalan kung pangyon og imong number bisag ko yung cellphone. gwapon ka, pero lahubog lang ka. Hoy, Di ko ganahan ng tao nga. di ko gusto lahubog. babae ngayon anak ka mga istorya sa lalaki ha. Ay, doon ako ba pala nyo? Eh, Tingalig, mahinay kanta karon. Ila-ila ta ba? dili lagi ko ng mga palahubog lagi. Maldita Siksin ako. Che, pala nyo, di oy, ayaw pag doon ako. Kay bako, kay Kita naman mo kalinon. kuning di ni gusto na tinarong bay. Nahanay mo. Dire dire. Dire. Oy, ayaw pa. Pagpili. Ayaw ba? Ay, pag minaldita. Ayaw lagi. Pagpili. Sus, sa man mo, oy. Paminaw Sa man sa tulis, lain ko gusto ron. Sus, Lingaw kita ako. ko na pagbuhi ni mo. Nagpangalbagan Nya, sa kini imo kulong. kinabuhi. Pagpili, turong ko nimo kinabuhi. Ayaw lagi. Ayaw pagbalibad ako. Bahuan mo, limnon, oy. Bako ikaw bahong kabaw. Dili. Dili lagi ko nimo. Limaho naman hong kang kabaw ni sige balibad ako. Inis gwapa kay ka. Dire. Ayaw lagi. Asa man ko nimo tataon. Dirita dirita. Hoy, asa man ko nimo tataon. Dire, dire, dire. Ayaw lagi. Di ka madal tinarong istrikta ka mga babae. Na. Sir, wala nang isa man ko nimo, sir. Di ka tinarong. Saan ko nimo? Ayaw, sir. Dili man ka madag tinarong. Luis mo Maluwi no. ka, sir. Ayaw, sir. Maldita kay kandak ko. Oh no. Ayaw na, Maldita kay kandak ko. Karon. Maluwi ka na po, sir. Hell no. Ayaw na. Sir, bakit Hoy. na inindawan na? Di man ka madag tinarong. Di kinautan. Nakuha, naglilang ang mga babae. Agi pag sabag-sabag na ina. Magkamukamo gani ka.
Iwasun ko. Taon na lang na ako pang Antay ka! Dala ka! Iwasun ko to kung tagay nito. Liningaw. Sagat may mga natuntuan na tininto na akong na realize. Ay, na ay pitaka na bilin. Kani, jangan ni pitaka. Padagkap din ako siya na pangalan ay ako ni isumbong taguan ko ni kaya ako ni isumbong iya madakpan rat mayo kay nabilin bugubog ng tawahan na sus mi araba ang tao eh nganon to nga kaya usara mang kunyagi ko ano eh ako ito siyang isumbong ba dakor ba di kaya siyang buhay ay kausara man niya nung wa makunyaos be. Mayong adlaw kanatong tanan, mayong adlaw Pilipinas. Ania nasad ang programa nga inyong giatangan, ang Rapi, Turko, and Wrong Action. Ug karon mahigala atong pasalamatan no ang tanan nagsunod nini akong programa kay kini akong programa mahigala sa tinuod lang daghan na kay kung kaso or mga reklamo nga gipangsulbad. Ug karon mahigala atong atimanon kining usa ka reklamo. Gwapa ra ba ning bayhana? Reklamo ni Miss Tunyang Bilangkad atong sugaton sa masipang pakpak. Kuya, Kalma lamang, kalma lamang. Lagi ko kayo problema, Kuya Dunlay. Unsa may kalma lang. Kalma lang ha, i-relax lang mo ko galingon. Unsa may mangutanan sa ko, unsa may gaynga na to, ma'am? Tunyang Blangkan. Tunyang Bilangkad. And apelido, Bilangkad mo apelido. Pila edad, ma'am? Nato, ma'am? 17 anyos. Kahar ba din minor de edad pa man day ka, ma'am? Unsa may atong reklamo karon, ma'am, nga naabot man jud ka diri ni reklamo man ka naabot man ning problema diri nako. Hapit lagi ko dili ko kadawat niyo Kuya Dul ay sa akong kugalingon. Tingano man, Nahitabo man gud niyo siya kan suslisod yo kayo kay dito ko sa baybay atong isang adlaw. Oo. Nya, ni chilping ko dito pa. Silpi na nga to. Nya. Dayon. Tungod lagi sa akong kagwapa niya. Gusto lagi tanan ko sa niya nga musikat ng tago na tripan maninong ko atong naitaw dito nga sus gwapo ra bagid nun ta siya kay nganong wa gid ko niya pun iway ka usara gyud Sa ato pa nagsilpi-silpi ka dito kuno ay piling model ka. lagi ko ya dulay niya Dayon. nabughagi na nga akong pagkababae. Kunyara, kalma lang. Doon na ba kay nakamayong baka na masag-o ba to nimong dagway atong tawhana? Malaki na problema, lagi kinako kuya dun ay kay sus, lagi ko kay mayong ngayon to niya pero bakit anak ko siya gusab ako hindi siyang mailhan pero na ako ebidensya na kanuhian niya ko kuya dun ay nga Unsa may ebidensya mauspan nimo? ko. Unsa may ebidensya nimo para ato na siyang matris up? Naman o siya. ato sa siyang ma-interview kung unsa jud ni katinuod nga unsa man gilogos kaniya? Oy, hindi akong namas-namasan niya akong pagkababae. Kasi naa ba kay nakuha Kini ko ako niya? beauty. Sus, siya pag nakaunan ako eh. Jesus. Buchok. Ato pa na kay kuan niya kanang naa ba kay kuan niya nga pag-ila nga siya ba jud naglogos nimo? Na ako ebidensya niya kuya dun ay. Asa mara atong ano be para atong matris up ng tawhana para ato sa mapatawag para Nawa Oy, nilang kumdan. Tabuni na kay bawal na sa kuan no. Tabuni. Naran, may gani kuya dun ay kay naabilin niyang taka dito sa iyang Ato itabuan na mo nagut na ginako niya. Ato tanawon, ha? Nganong kausar man gud siya ni ko anoy. Mapapuno sa dining tawhana. Ato tanawon. Mao ning naglogos nimo, mao ning tawhana. Kini ID na may ID. Okay na, mauna siya no. Sus, kailan yung kay gwapo niya na niya. Ato ikwat diringan kay ato ni Ako patawag. na siyang ipapreso kuya dulay oy kay. Ang nganday sa naglogos nimo si Ali Mukoy. Ali Mukoy na ID dio na pag iyang lisensya din niyo. Mao dito siya nag-standby sa baybay kay Mukoy day ihang apelido Oh, kaliwat Mukoy. Ato ni siyang ipatawag mo ma kay para masulbad na imong problema
kuan na to kung unsa jud ka tinuod nga gilugos ba jud kaniya kay mura magdi katuhuan gud. Sige, ang ako lang kung reklamo kay kausa na gid ni. Sara. Sige. Ako nang gusto Sige, nga. ako sa tawagan akong kuan ha, connection. Sige, palihog lang Namay contact number re ato lang tawagan ko ni testingan ato mutubag ba ni. Sige, si Aling salamat Mukoy. kay nimo Kuya Dulay. Masulbat niya akong problema. Hilom sa. Sige ko kadawat ni ako ang galingon. Kalma lang sa mama atong tawagan ma'am. Ay basin makontak ni iyang number para ato sa siya madungog sa nato kung unsay kuan po niya siyang side pod. Sige siya, Kuya Dulay. Meanwhile. Ay, may nanawag. Hello, sir. Hello sir, may hapon sir. Oh, may hapon, sad. Kinsa ni? Oh, si kuan ni sir, si Rapi Turco ni sir. Ay, Rapitor ko. Uy, ay, Dulay! Ikaw din ni Dulay, may hapon din na. Oh. Doon na mo ni Ari Dresser si Ha? Naireklamo? Kisama na ako no Dulay. kuan man ko ni siya sir si Miss Tunyang Bilangkad. Ay, Oh. Pwede ba ka na ko maimbitahan rin sa opisina sir para magkatubang jud mo ni Miss para mapanilipdan sa nimo imong kagalingon kaya ang imo bang pitaka nadara ba din niya nabiyaan ra ba din kun nimo dito sa pagatpatan. ha? Naipita ka nga namilin sa baybay kahapon. Oh no! Ay, gahapon. Panahon ko nimo sa opisina. Maayo noon ko. May nun Dulay. Hero makakita po ko nimo personal rin. Ay, idol may ka ako Dulay. Sige. Ako naman siguro gid puno ako abay ginapita ka Dulay. Anam kay reklamo. Ako na tumangon do ko Dulay mutandi nga imo gid kong mapatawag. Anak ko na nimo. Ako makakita po ta. Oh sige sir, ari lang sir para mahusay ta sir ha. Oh sige sir. Sige. Sige Dulay. Sige. Karon na yun Dulay. Sige. Bye-bye. Okay, bye-bye. Matay. Nireklamo gid itong bayhana di ka. Hubog ba ko to gahapon na. Tinuod ba ginamili na ko pitaka sa na ko ni. Pero atuon ako si Kuya Dulay. Aron makwestiyon gini hara makita po ko sa TV. Sige. Ato. A few moments later. Nalaggulgool ya, ma'am kay ako nang gipatawag, moari kuno to siya karon. Para mapahungaw inig abot niya unya. Ipahungaw jud ito sulti tanan kung unsa iyang gibuhat di animo. Para may man nang musulti ka nga naapod siya para mahusay jud nato og mayo kung unsa jud nahitabo Oh, sige. Kananawag ang ako ang backup. Oh, hello. Oh, dinay tao diha sa si Kuana, ako nang tawagan kanina. Oh, pasudla kay do na mong goy complainant dire, reklamo siya nga kuan ko no nang logos. Oh, pasudla ri. Oh, sige. Oh, sige. Oh. Karon megala, sugato na to ang gireklamo nga kuno nang logos si Mr. Ali Mukoy. Kalma lang ma'am. Kaya to sa ni istoryahon ma'am. Kalma sa ma'am. Kalma sa tani kung unsa jud ni siya katinuod. Sir, may hapon diha nimo sir. May hapon sa Dulay. Unsa man ni katinuod sir nga gireklamo man ka ni Miss Tunyang Bilangkad. Nga imo kuno siyang gilugos kagahapong adlaw. Ha? Gilugos kuno nimo siya kagahapong adlaw. Kinsa may nireklamo Dulay? Kini siya si Miss, ang iyangan si Miss Tunyang Bilangkad. Nalimot ka! Imang gibuhat ako gapon. Sure jud ka ma'am nga mao ning naong nga naglugos nimo gahapon? So, di ko masayop, Mr. Ron. Ay, ganagin siya. Unsa man katinuod sir nga nanglugos ka ning dagwaya? Bungot sa ukok! Di ko mong lugos na Dulay ay! Di ka mulugos ani. Di ka. Nga naman unsa man ni day? Sus! Gino! Kanang dagwaya ako lugoson. Pagkagwapo na kong tao Dulay. Imo pa gani kong gitiunan og sipol. Nagahi kayo. Unsa na katinuod sir nga gitiunan nimo siya sipol nga gahi kayo? Wa ko kay numdum Dulay nga mutiun kong sipol. Tanaw nga Dulay, di na kinahanglan tiunan Dulay oy. Sa Nya tao. gibuhat ako. Gikuha nimo nga akong pagkababay. Ang ako nimong naglagutan kay kausar. Yon mo nimo. Bungot sa ukok! Unya sa ma'am.
kini gud siya sir. Ganina rin yung taon ni siya naghilak sir. Kay tungod lagi kay ika kuno yung nakaputlo sa mga priskong gihay siyang mga bulak. Ako sir, dili man sa kay ko katuo. Kay tan-aw lang ko si Mutsura. Sa tinuod lang, gwapo mong yun ka. Sa kung na, di sa kay ko katuo manglugos kaning dagwaya. Kana nagwaya dulay, di na kinaluguson dulay. Gipakita Pero- naman sa lamisa daan nga iyang. Pero, Sa tubangan ang daan nato ron iya naman gisay-saya niya yung lawas. kalma lang sir. Murag Ako sir, Ayaw mag-inana. Tingatan niyo ka. Tamas-tamas ka sa akong pagkababae. kalma lang ma'am, kalma lang ma'am. Dulay, gusto Kalma lang, ko nga mapriso Oh, ni kalma lang siya. sa mama. Kalma sa ato ni husayon ma'am kay ako ang akong programa muhusay jud kog mga problema. Ako sir, di jud ko katuo sir nga manglugos kaning dagwaya sir. Sige, sige, maminaw ko na mo Mr. Dulay kay Pero idol ang ka. problema lang sir, nakapait. Kay nganong dako kay pangutana nga ang imong pitaka naaman ni niya. Oh, imuha man ning pitaka, imuha man ganing mga ID oh. Lisensya pa, imuha pa ning lisensya. Oh no. Napakay gitago-tago ang picture sa babae dire. Oh, babae ba ni? tanawa ko na dulay. Oh, naagi babae. Unsa man ni ka tinuod sir nga tinuod Kanang! ba? Tinuod ba yun na nga nang Ayaw lugos ka? pagreklamo. Imo na kong nakuha. Ha? Nakuha na ko nimo. Bungot sa ukok. Di mita mo na mas tamas ko na naong nimo. Kabati na naong nimo niya. Ako mo na sila. Hoy, Bati. bisan mga pag ka na ko, babae ka, di ko musugot nimo, man naong nimo. Nabati anak ka? Ha? Man ko nimo kiguyo dito sa pagkatbatan. Dili ko kanimo kay hubog ka. Nya karon imo na ko yung nanao nabi kay lugnot ko ni sakit ko way nakadungog kay layo. Oh, kalma lang ha, kalma lang. Karon sir, si ma'am sir, ako sir, di jud ko katuo. Pero si ma'am sir, lig-on kay ebidensya. Unsa may niya nakalikon sa ebidensya ni Hadol ay nga. Hoy, magpakutsiring ko! Magpakutsiring ko! Ang nakakuan gud sir. Unsa na siling dulay? Kuan ba kanang ipatakos ko no? Ha, luwagon? Oh. Ang Ipatakos nakalig-on ang pala? Oh, ang nakalig-on gud sa iyahang ebidensya. Kaya ang imong pitaka dito gyud nabilin sa lugar kung diin mo siya lugosa. Nangutan ako dulay. Oh. Asa man na dapitan hamilin? Asam ni dapit na milin ma'am? Dito sa pagkatpatan, sa iyang gibuhatan dito na ako nga. Sus, lang ako lang ginuntang likramuhan ka na ni Dulay. Pag human niya, iyan akong gibiyaan. Ako siyang gitawag nga, balik siya. Punisa, kung wala na siya Sa musa. to pa wala kani osbi. Wala na gyud niya usbi. Ya, karon kay Kingan yun niya, ipapiso ginanako siya. Nyara ha, kay kalma ha, ako sang tawagan akong abogado kadiyo. Kung unsay angay natong kaso, ipasaka ni sir, ma'am. Oh, Para sige. Ay, Dulay. para matagan sa nagustisya ang iyang gibuhat di nimo. Kay kato si sir, unsam ka sir, hubog di katong higayon na sir. Katong mga panahon natin nga idol ay namili na akong pitaka anang buntag sayo sa mga oras sa mga sniping tak na sa buntag nag-inom-inom ug nagtagay-tagay ko sa baybayon kay doon ako gamay problema sa akong pamilya. Mabutong ko niya ng mga higayuna nga dito ko sa mga oras nga anang mga buntag nga Sato oras pa. sa takna. Sato Pero pa. ako'y gihimong daotan niya anang nagwaya. Kanang nagwaya akong lugoso. Ayaw, Minaw sa sir. nana. Kalma sa ma'am. Ato ni husayon jog taro ma'am. Papriso dagay ka. Kalma sa sir. Kanang pag human nimo atong inom-inom sir. Wala na ba kay lain hinumduman kung unsay imong gibuhat nganong nahabilin nimo yung pitaka ngadto? Aw ka na dulay, kung ang tao gani makainom nga mahitabo na gani kung lulong na ang lawas sa ilim na makahubog, wala na say Sa ato pa mulimod jud ka nga di jud ikay nagluto. di ko Ya, doon naman siya tanong yung ako witness. una-una dulay di na akong lugos ang dagwaya ay. Mo dagwaya. Normal akong Ayaw, una. yun pag yun. Mo dagwaya akong ilugos. Sa ato pa di jud ka mangkon. Di ko mangkon dulay. Ang Preso, takip iarabang ka. kalma lang ma'am. Ang iarabang kuan sir. Doon na siya witness nga nanghinas ko ngadto sa dagat. Di jud ka mangkon nga na may witness. Aman akong pari ang witness para lang jud makuan or imon lang ang kunon. Dulay. Ako dulay. Angkon ko dulay nakainom ko gahapon adlaw dulay pero di may tabong mulugos ngay ko nang nagwaya pud og tarong akong huna. Masunog na. Doon na may hubog tulo pa ka buok nanghinas gahapon. Naka-witness mo sila giunsa nimo pagpanamastamas ning bayhana. Saman akong tawagan parion ako or ang kunon lang nimo para lang madali ta. Masito ka. ka. Basta di ka. Mapriso biya jud ka ni sir. Huwag kang ipapriso. Wa ni si piyansa ning kasuha. Naglagot Kay ko. underage pa ni. 17 anyos pa ni siya oh. Ha? Bungo soko! 17. Di city ba na? Oh. Ah, di ka katoo? Mabuwang mo na sa mama gani pananglit. Ako sa gaya, di ko katoo. Pero 17 man gyud yang gingon. Hoy, ikaw, di ka mo angkon. Ana sir, para madali sir kaya ang imong pitaka sir nabilin niyo siya man sir.
ang kunan la sir niya pagsabot-sabot na mo kung unsay. Kay ako mangutan ako nimo dulay. Oh. Og tarong imong huna dulay, mulugos ka na nga. Aw di sa kumulugos eh. Pero ako, kay nakainom makakato sir. Atong higayon na. Og nagkainom ka tingali, buwas ka hubog. Dulay, maluhin tong kanak ko na. Ah, sige. Ipapriso, Di mo na siya. gakos man nimo dulay. Di ana Palagi na ko ha. May Ay, gusto siya, ko kay naglaban yun siya ipapriso, nako. tigig ka kay. Ato pa, di man jud ka maangkon sir. Ako lang to pareho Ako ang kaput testigos. Oh, sige dulay. Ina siya, pagawas na iyang mga witness o kinsa na diya kay akong tubago ng ilang mga pangutana diya kung saan na witness. Sa ato pa, di jud ka maangkon bisa pag muari Di ko maangkon dulay kay kana na nga di ko bitabo lugos ko na nga dulay. Malamang. Ako sir, ako kinikuha kay ako ang trabaho ang pagsitol jud sa mga problema o mga kaso. Oh, Ikaw kay di man jud ka maangkon bisan pag pare ang pang witness. Pwede ra di nato pareon sir. nga naman Doon dulay. na si pinakalig-on nga ebidensya. Unsa man na ebidensya? Wa ba kakaibaw sa imong gibuhatan niya sa pagpanamastamas nimo? Doon na dahil CCTV dito napita. Ah, di dulay. Nakuha na mo ang record sa CCTV. Oh. Mamina, niya reklamo pa Oh. ma'am. Limot pa ka. Kinsam rin ang tawhana. Ako na dulay. Oh, kinsam rin na. Ako gyud. Ha? Oh, nya, sa karon. Nakita niyo mo imong gibuhat din ako. Yan no, kay ka. Kubog ko na dulay. Ha? Kuha Kubog ko din na mo gapo. akong pagkababae. Kubog ka ni. Kingalan. Limot ko na di siya tingay kumulugos na dulay. Tarong ba sa kubog? Dulay. Kingalan, mapriso, ginagawa na. Ato na siya. Ako na. Ano ba? Nya, kadyot sa. Ako sa tawagan akong abogado. Kung unsay angay kaso ipasaka ni niya ma'am kay naam jud tay ebidensya, lig-on jud ebidensya. Hello. Hello po, Sir Rapitor Kodulay. Maing adlaw diha nimo ug sa naminaw ani imong programa nga Rapitor ko wrong in action. Doon na lang ta ako'y pangutana nimo, attorney. O yes po, Sir Dulay. Unsa man akong matabang diha nimo? Doon naman ko'y nireklamo dire kay gilogos ko na siya ning tawhana nga naa po dire po karon. Nya lig-on man kani sa ebidensya kay doon na siya witness tulo ka buok. Doon na pa jud kopya sa CCTV. Unsa may angay ang kaso pasaka ni? Kana jud kaso jud nga di jud siya makagawas ha? O yes po, Sir Dulay. Base sa akong pagsabot kaganiha nga ang biktima usa ka minor. Nabilong ka na siya sa child ambush. Bata, yatangan, child ambush ka na. Oo. Pero kana nga kaso, usa to duha ka adlaw ra ang tagal ana sa prisuhan. Kanang witness makatabang jud kaayo na sa kaso ug naa pa jud CCTV kay sa panahon karon CCTV na lang ang dili kay bawo mamakak. Og nakita nako ang CCTV, gibase nako og asa sila nagmilagro. Didto man diay sa kabungawngan. Mao kana si Rapitor Kodulay. Illegal laging kana ang imong ikaso ana. Ilang gipagtamas-tamasan o ilang gibali-bali ang mga bungawng ngadto. Grabe kaayo ang ilang gibuhat. Halos dili kapiog nila ang bungaong sa ilhang gipang sandig-sandigan ngadto. Nya nakita nako sa CCTV sus pertigyong laina tan-awon kay sus ang naong pa sa babae pertigyong batia. Base sa Department of Labor ana usa ka sanga sa bungawng life imprisonment ang kaso ana. Mauna siya Sir Dulay, Rapitor ko nga dili na gid na mauna ikaso nimo, dili na gid na siya kagawas, dili na gid siya ka piyansa ana. Sige. Para nako Sir Dulay no, mangayo na lang pasaylo ang gireklamo sa biktima. Basin ori tagaan siya chance nga dili na lang ipadayon ang kaso. Sige Sir Dulay, Rapitor ko, maora ka ta kung matambag og tabang sa atong biktima nga daghang salamat og maayong adlaw kanimo. Daghang salamat. Nya, dulay, Sir. unsa may giingon sa abogado. Ma'am, salamat kas Ginoo ma'am kay ang kaso nga gisulti ron sa akong attorney. Perting lig-unang kasuha, di yun siya kagawas. Unsa man na siya? Illegal laging. Ni dalagi. Kanang illegal laging sir, wa gyud siya piyansa. Kanang illegal lagi. Sir kanang mamutol tag sagbot sa ilawom sa Oo. kana ang tinaguan nga. Oh. Priso ko ani idol. Dulay, Preso, dulay. Oh. Nga kung tang gusto nga i-file yung kaso, dulay. Saman. Ganang dili,
anytime ginad sa iyo ang Oo. tibok kagalingon. Oo, mapriso gina siya. Oo, wa man ipensa. Akong gusto bitawon tanulay. No province. No province. Ah, Ade kaso yung anak. una ka na Buti niya na mo ako na siya. bihana dulay. Basta mao na to. Sumisaw mo Oh, basta ito. mao na to. Illegal laging imong kaso, sir. Ha? Idungag na ng no Oo, province. Silua lang ko dulay. Ha? Silua lang ko kay Dili ka angay bukas nako. kahubog na dulay. Dili ka angay nako mga ipasaylo. Ari ka ni mama mga ipasaylo. Pwede mo gani mo. Mga pangay ipasaylo. Pasin masito mo susugot pa ni si ma'am. Para di na to masangat ang kaso sa husgado. Kasi nga na dulay. Si Tunyang Bilangkad. Sus, bungod sa oko. Tunyang bilangkad. Ako, mga sa ilo mo tunyang Di ko bilangkad. magkumatag ni mo pa sa ilo. Human ka natagbaw. Yano, rakay ka. Ang akong kikanagutan ni mo no. Imong gikuha akong pagkababae ka. Usara, imong tatong kikaduha. Bungod sa oko. Tato ka ma'am. Sige mo siya mapasaylo. Hindi na ko na siya pa sa iloon. Basta, Ikaw sir kaya mo kaduhaon. Sus, ginoo ko. Di madana dulay, oy. Ma'am, di yun mo siya di mapasaylo. kina ko na siya pa sa iloon. Sa to pato dyan ni Papriso. Ipapriso, yun ko na. Karon sir kay di mo mo sugot si ma'am sir, di mo kanina mapasaylo. Ipapriso jud ka na mo sir, isangat jud na mo kaso. Ayaw lang dulay. Ngano man? Nagmahin ako sa akong game dulay. Ngayon ako sa ilo din pamilyado ko dulay. Pamilyado ka? Dulay. Ma'am, pamay pa sa demo mo, kalimot ka di ma'am. Sa ilo lang ko dulay. Ari pangay niya pasaylo. Oh, para mapasin-masin mausap ang hunona ni ma'am. Oh, load. Oh, pangay pasaylo. Bilangkad. Sa ilo lang ko bilangkad. Hoy, di ko ni mo mapasaylo. Naglanggot na ko. Ano di ka pa sa ilo ako pamilyado ko bilangkad. Ibog ko pa preso bilangkad. Man di ka nga. Ninan di ka nga. Ayaw ko hilabti. Tungod sa Papriso, tagig ka. COVID-19, nitabunan ako, nag-ininom ko bilangkad. Sa ilo ako tuyang bilangkad. Di jud Dili ko ni mo mapasaylo. Lagi. Di mo sa mapasaylo ma'am. Dulay pa ang iyo, dulay. Basin mapasaylo ni mo ma'am. Basin Ay, ano, kaya ipapriso dulay. Hindi na kumusap dulay. Kabunga, tapos kaubog na ko dulay. Tato ni sa ipapriso ma'am. Di wala jud kay kaluoy na nabilin diha. Papriso lang. Siguro na ko ni. Doon ayo pero sus anugon man sa kay ning itsuraha eh. Preso mo ni. Saman. Man. Desisyon jud ay ipapriso jud tani saman. Ang wala niya siya sa iloon pero ubos sa ka kondisyon. Oh, nindot kay sir. Pasayloon kuno kaniya pero nay ubos sa kondisyon. Sugot ko na, sugot ko na. Mr. Tuyang bilangkat. Sige. Basta dila siya mapriso. Dulay, unsa man ko na. Ako Ako duwa duwa. Unsa mo puwang gininin mo. Unsa may imuhang kondisyon ma'am nga para mapasaylo nimo siya? unsa man ko na. Mr. Miss Bilangkat. Ripang ko gusap. What? Ha? Ripang ko gusap. Ha? Dili ka? Di madana dulay. Tato pasugot lang ka mapriso ka. Ay, papriso lang ko na siya doon ay. Di man din siya. Imbisa ko na nung pasulod. Ay, papriso na pagtawag dito palit. Monay, inana hinoon nga. Pasiloon tayo magpa-lugo sa kusab talong kung utok. Dili ko hubog, di ko mulugo sa nadulay ay. Nya sana sir. Priso. Nya Priso na. Maor man yun ay bugtong pagi na sir nga para lang masitol mo. Okay na di kaniya pailag kaso. Pero lugoson nimo siya gusab madaba sa imo. Pero nalahayan ni mo no. Pausarak ka. Nya karon. Sus. Oh. Ay, sumapa ko mahibok ni mo. Unsa ako. Nya asa man sir pili sir. Pag pili mapriso o logos o gusab. May kilak-kilak dia. Imo na gituyuan. Unsay gusto mo priso o logos o gusab? Ano hilak mga sa may mong tanaw ni ma'am? Di madahin ta dulay ay. Yung ko hilak-hilak eh. Pasaylo na tik ka ha. Pasiloon tigay ko dulay. Papriso gigatik ka. Siguro Ani, na ko. mo desisyon lang jud ko sir. Mo desisyon lang jud ko sir para lang po sa kayuhan tanan kay ako may nahata nagbuta nagkuan jud og aksyon ani. Oh. Sakto ang desisyon ni ma'am. Lugusan lang jud siya ko sa para di ka mapriso. Unahi dulay. Adi ko muna sir, di ko mo sa ikaw ra sir. Ikaw na mo. Unahi Di lagi ko. Di kay una dito. Ginat. Di si Sierra. Okay, lakaw na para di ka mapriso sir. Oh. Unahi dulay. Di ko lagi ako rin naghusay ninyo. Oh. Lakaw para di ka. Naglugos na ko. Dili ka mura. Oh, lakaw. Papriso man sa kudulay, di na ko ni pugson. Lakaw na po. Tana. Paita na yung mga logo sa patignaong. Tana. Uy, ano mo ko? Una na. Tana ba nilugusay na ta? Yabag ka naman nangyari. Ay,
Papriso di ka, na. Ay, pagpangagbay. Di, ano mong naong ko. Dala, let's be priso, ang may. Lugos, na. Ngay, nakatilaw na sa kubot. Pati ang naong aning. Dulay na ba? Oh, lakaw na, loko sa pwede ka Ako mapriso. sa iluon, lagi. O, Dulay, tabang. Lakaw na, ha? Tama ka pwede ka mapriso. Kaupat na, ha? Kapatid, ang naong ni.